Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Bernis, no? Pizza 20 sa buwan sa Marso, no? Tuig 2026. At dili pa dahil, no? Shout out dahil ko kang Desilis Modit o kang Lane Sidmin. Salamat kayo, idol, no? Sa pagsubaybay sa mga tugilanon. Magikan sa aming drama. Sa tanan nga nasunod ang dramahan, no? Salamat kayo. Karon di namang langan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 7 na tanong mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Nahisulat sa hangin. Correct kasi ko pagsuot. Kang kinsam ng lampin. Aha? Lampin na, di ba? Lampin sa bata. Aha? Nganong naaman ka, anak, Helena? Kuan. Doon na kay gitago na ako. May anak ka? Sa'yo pangimuhuna-huna, Lando. Ako nilampin sa gamay pa ko. Ug dili ni sa akong anak. Uwa ko'y anak. Sorry. Nakalitan ako. Nahibong na ko kung nganong may lampin ka sa pink nga balita. Kuan. Karaang maleta kini ni Mama na ring. Akong gida. Mao ba? Mayong pagbuminaw Naalagi picture sa bata. Pinoy. Ako ning picture sa bata pa ko. O imo na gidada? Ako lang gida. Okay. Niyan akong tuyo din sa bahay sa imong lolo. Mahimo bag mula host na ta sa kumbay. At tanin ako ibutang ang maleta. Sige. Hello. Sulay balita. Oh. Miabot si Lina ug Lando sa iyang bahay. Ug may dang malita. Malita? Usa lang malita ha? O saban, imo silang nakuha ng picture? Sige. Ipadara ko ang picture ni Lina ug Lando. Karon na yun. Bye. Usam kay kasaputan ang Lando ug Lina. Magtipo na ka sila nga nagdara na sila palitan. Yan na. Yan na ang ilang picture ni Lina ug Lando. Uy. Usam na gida nga balita ni Lando. Kulor pink pa na. Sa tingali ganaan si Lando nga bukamit og pink nga malita. Kang Lina sa tingali niya malita. Akong isumin, be. Saan nang balita, ha? Daan naman na, o burang buslot ang kilid. Nga nung ila pa man kita. O diin malagikan. Asa man ni mo ibutang ang karaang pink ni mga malita? Ari na diri sa akong kwarto. Kuya mo sabi ka mo amping og malita, no? 20 years old ni nga maleta. Og ako ning ning maleta mao nga ako gining giampingan og maayo. Unsam ta oras sa malik sa bahay? Una na lang. Aron mabantayan nimo ang lihok sa mga agawon. Ipalihog sab ko halili ni Sir Alejandro siyang kwarto, ha. Sultili sab siya nga doon na pa ko importanteng gitawagan. Bahin sa tong misyon. Sige. Mayo sa tingali nga mopahuay kab si kadiyor lang. Sige. Og salamat sa imong pag-uban nako. Gigapoy naman kong pugong-pugong sa kong kalagot ng mga kauban na to din hisbay, Maui. Shane, kutob sa mahimo. Kinahang na magpugong ta. Aron mo lampos ta sa pagpalayas ang Helena. Nga na ba na problema naman tag maayo ng bayhana, ma? Ang imong amahan mo'y sad-an ining tanan. Nga nung dili man ko pinangga ng papa. Ambot lang ang natuhan na. Di tingali ka niya, love. Unsa?
Ano may abot mo na sa imong huna-huna, Shane? Ingon man ko na anak. Kung love kayo nimong imong asawa, ang inyong anak, love sab kay na nimo. Nga nang dili man ka love ni Papa Ma. Tungod sa iyang kabit. Kadtong Celestina ang nakaingon. Nganong nawa ang gugma ni Papa Alejandro nimo. Sir Alejandro? Gipatsika ni Helena nako, sir. Kay, maawahi siya sa pagbalik din, he. Unsa may iyang gilakaw? Kuan, may gibuhat pa siya sa iyang bahay. May tawagan siya bahin sa imong gisugo namo. Maayo. Gisultihan ka ba niya? Nga may lain kong anak? Oh, Sir Alejandro. May anak ka niya ng Silis. Pero, kita lang tulo sila ang naibawaan na, ha? Yes, sir. Ato lang ang sikreto. Yes, sir. Ato ng sekreto. Buhatan ninyo nga makit-an dayon ang akong anak. Lain may ato. Kumusta na ang imong pagpaanular sa imong kasal? Nagkuha pa ko sa mga requirements, sir. Dugay pa na, Lando. Taas pang katuigan ang imong igugol. Una mo maangkon ang kagawasan. Naibaw ko, sir. May balita ka ba sa imong asawa? Gilisod-lisod ko niya, sir. Adik na kayo siya sa ako tanaw. Gusto siya ka makigbalik ako. Huwag na ngayon siya sa tinto. Ikonsulta si mong abogado ang bahin sa imong asawa. Oo, sir. Ma, salamat sa imong pagmahal. Bisan kung kausa lang ta magkita. Pero, samtang nagtanaw ko ining imong pink na maleta. O makita akong collection mo sa akong mga pictures. Mabatyagan na ako kung unsa ko ka-importante para nimo. O kung unsa kasakit ang imong gibating kaming una ko. Samtang nagtanaw kay ning akong mga pictures. Karon pa na ako matugad kung unsa ko nimo kamahal pa. I love you, Masalas. Kasaba ba ining music ni Shane? May lapos man ang din ni sa suod sa akong kwarto. Hello. Naano ba niya sila, do? Oo. Nakabati ko siyang tingog dito sa kusina. Ngano di ay? May gigunitan kong picture nilang duha ni Lina karon. Nagkuha sa kong tao niya. Ako ipadali mo, ha? Sige. Ipadalang. Mura man og dunay sekretong kalihukan si Lando ni Lina, Julia. May gipada ka? Na, tanawalan ko no sa imong komentaryo. Maligo una ko. Unya rin ako tanahon kon mapresko na kining utok ko. Sige. Gusto kong maguna-una kung unsaon sa pagtudas kining mga tawhana. Relax lang, Julia. Planuhag yun og mayo kang tanan. Kung mupalpag ka sa plano, kinahanglan doon ay opsyon. Number 2 or number 3? Or 4. Para sigurado mapapa si Alejandro sa atong kinabuhi. Pero dili ta magdali. Aron dili ta mapalpak. Kinahanglan nga sa una natong plano, Franco, matigbak na sila. Tingog na masakir na si Lina ang magkawas ng utok. Sige. Maligo sa ko, ha. Aron presko ang akong utok nga magplano sa tanan. Kakaraan na ining maleta. Kinahay ako ni siya malimpyuhin. Huwag akong tapakan kining gibuslutan si Elika.
Kalori sa akong Mama Celes. Mauro gini ang iyang bag sa prisukan. Pink day tingali ang paboritong color ni Mama. Uy, naamalinig ka na ang sticker sa alibangbang ang kilid. Akong habuaon ng tanang suod siyang maleta. Oh, ngayon pamati ko pang papel nga wala akong mabasa. Uy, naam din yung bulsa-bulsa ni maleta ni Mama Salas. Muna man naikisuksok. Napilit naman. Mag-isip, matingalin ko na akong pugson. Magkuha ko kutsilyo. Ako nang buwagon ang nagpilit ka panapton. Presko na ko. Makapanghuna-huna na kong ayo ini. Kung unsaon sa paghawan ang akong agyanan. Unsa man tong gipadaan ni Franco nako sa messenger. Akong tan-awon, be. Di ara. Oh, si Lando o Helena kini nga padong musod sa bahay ni Celes. Unsa man kining malita nga gibit-bit ni Lando? Pink man na? Familiar na ko kanang malita ha. Mayong pagbuminaw. Isom ini na ko. Spino. Dili. Ang ako man kining malita. Parehas gyud siya sa malita nga akong gihatag ni Celes. Ako pang isumin. Isumin pa rin akong maayo. May sticker nga alibangbang sa kilid. O karaan na kaayo ang naong sa malita. Gikulbaan man kung nagtanaw sa malita. Unsa? Magkita ta. Yalian? Doon na lang ko'y gustong klaruhon. Ang bahero sa usa. Kining malita nga niya sa picture nga gibit-bit ni Lando. Gusto na ko nga kawaton kini sa imong tao. Usa? Garman? Magkita lagi ta. Aron magkasulti tag maayo. Sige. Magpabot ko naman sa itong private room. Hinahinayin ko lang ni Ulugnit ang nagpilit nga bolsa ining pink na maleta. Unsa magkakahisod ini nga medyo pagkapakaman. Hinayan lang nako. Hello, Lando? Kumusta naman din ka diha sa imong bahay? Okay ra ko. Wala ko'y problema. Pero may gibuhat lang ko. Unsa man? Naglimpyo ko sa kamaleta. Katong pink? Diha. Kumusta naman si Sir Alejandro? Okay raman. Nagsulti na mi. Naibaw na siya nga naapagka sa inyong bahay. Nakapahuway ka? Wa pa. Hangtod karon, wa pa ka magkapahuway? Wa pa lagi. Medyo nabisi gamay, God. Aray! Noon ka? Natuslukan gamay sa kutsilyo nga akong tudlo. Doon na magugoy gilugit sa maleta. Unsa man? Ang bolsa sa pink ka maleta. Ang saon nga nagpilit mangguni ang bulsa. Unya ako ning limpyuhan. Kay ako ning kuhaan sa tanang suwad. Mao ba? Manglaba pa din ka diha? Kinirang akong maleta nga pink mo akong limpyuhan. Akong brushan. Sige. Amping sa pag-aray ha. Ayaw kumpiyansa. Kuhaon lang ka tika diha. Mananghit ko ni Sir Alejandro nga mugamit sa iyong motor. Ikaw. Pero kanang wala kitrabaho on diha, ha?
Okay, sige. Bye. Bye. Franco, Usa pa gini yung dinalian ni mong tuyo na ko. Tuyo? gusto kong ipakawat lagi nimo ang malitang pink nga naa ni Helena. Usa? Uy, nga naman. Anong kalit mo lang kang nataranta sa malita, ha? Tungod kay gibati ko nga ako kining malita. Usa? Uy, nga nagutaon nga ikaw man tagihain eh. Basta, og maklaro ko kini kung makuha na nimo ang malita. Pero kalisod ang iyong pabuhat, oy, Julia. Franco, sige na. Doon na lang ko'y gustong susihon sa mga malita. Importante kaayo ni. O saman, ang malita may gusto mong ipakuha. Kung doon na kinisod, gusto kong makuha hangtod ang sod ni Franco. Kaniyot. Usab taon ako, be. Usab nga pagtuon mo ang maong malita. Kung mahitabo nga ako ning maong malita, buot ni pasabot nga si Celestina ang naggamit ini. O kung si Celestina ang naggamit ini, ang pangutana, kung nganong naaki ni karon kang Helena. Ang buot mong ipasabot nga... Kung may koneksyon si Helena kang Celestina. Nagpasabot nga si Helena gyud mao ang anak ni Celes ug Alejandro. Nakasabot na ba sa buot na akong ipasabot, Franco? Busa, kinahanglan makuha ka ng maong malita. Aron way ebidensya si Helena nga ikapakita kang Alejandro nga anak siya ni Celestina. Sige. Manawag ko sa akong tao. Ako rin pagkawat. Gamay na lang, yun. Gamay na lang, uga. Maukab na ang mipilit na bulsa-bulsa ini maleta. Naukab na, yun. Makuha ko ng isuksok ni ini nga papel. Papel kit kini. Papel nga mura og card. Kunya, giputo sa plastic. Hello. Hay ka magaron. May isugo ko nimo. Lungkaba ang bayan ni Helena karong gabi. O kuha ang karaang malita nga pink ang kulor. Malita nga para biyahe. Ingna nga may sticker nga alibangbang sa kilid. May sticker nga ibangbang sa kilid. Kinahanglang makuha din mo karong gabi una. Saman, additional bayad. Ingna, muhatag ko og bonus kung makuha niya ang malitang pink. Muhatag og bonus nga tumbos kung makuha nimo ang pink nga malita. Ug iyong matod sa bahay. Sige. Bye. Kinahanglan dili mo palpak ang imong tao, ha? Kung makuha na kini, tawagin ako sa bahay. Mag-abot ta dinhi ugma. Nataranta si Julia. Kinahanglan makuha sa kong tao ang maong balita. Hindi pala umayo ang papel nga giputo sa plastic. Mura og card. Ang ano kita kuan makanig maayo ni Mama Celes. Mura man og uwa na maabli. Sukat sa pagsuksok ini sa bulsa sa maleta. Mura man og suwat. Suwat gyud. Helena, baby. Para ako kining sawata. Anak, kung mabasa na nimo kining akong suwat, nagpasabot ka na nga wa na ko.
Nabilin ko og suwat para nimo. Tungod kinahibaw ko. Nga wa ko'y pahandi nga ikapasunod nimo. Apil gusto kong mahibaw ka. Nga sa unang minuto nga nahibaw ko, nga nagpitik ka na sa akong sapakan. Ingon sa kipayaw ko sa langit sa kalimay. Nahanaw ang tanagay upos ko sa kalibutan. Ikaw ang bunga sa gugma mo ni Alejandro Altimir. O bisan dili ko ni mo kauban. Kauban mo ang akong gugma. Pasaylo ako nga gipatiman ko ikaw kang mamnaring. Siya lang ang nakita ko nga makahatag og mayong kaugmaon nimo, anak. Manghinaot ko nga mapasaylo ko nimo. Kung mabasa na nimo kining akong una o katapusang suot. Hangad sa langit. Ug mabatiagan mo ang kalapat sa akong gugma nimo. Nagmamahal. Mama Salas. Mama Salas. Mahimong magsulti ta, Alejandro. Sud. Unsa ka lang pakigsultihan mo na ako? Unsay giasoy ni Helena nimo? Giasoy niya nako ang tanang gibati ni Celes para nako sa iyang diary. Unsa pa? Nganong importante kayo para nimo ang giasoy ni Helena nako, ha? Asawa ko nimo. May katungod kong mahibaw kung unsay naa sa imong huna-huna karon. Ayaw na pangutana, Julia. Masakitan ka lang sa akong tubag. I'm sorry, Alejandro. Oh, Sorry sa akong mga pagkuwang nimo. Sorry nga, wa na ko mabuhat ang obligasyon sa usa ka asawa para nimo. oh, Ako kining sa ang tanan. Tungod kay gusto kong papason sa imong kasing-kasing si Celes. oh, Pero nasayop di ay ko. I'm sorry. Please, Alejandro. Paminaw sa Lex Agi ko og higayon. Nga ikapakita na ako nimo ang akong pagmahal. Maluoy ka. Pasudla ko sa imong kasing-kasing. Julia, Alejandro, pasaylo ako sa akong mga pagkuwang. At agi ko gigayon nga mag-usap. oh, Nahibaw ko. Nga lisod pulihan si Celes sa imong kasing-kasing. Ang puno na ko kini. Tungod kay nabasa ko sa diary ni Celes ang tanan. Kung unsa ninyo kamahal ang usag-usa. Ug buang ko nga nang hilabot sa inyong gugma. Nagbasol na ko sa tanan kong nabuhat nga dili maayo. Nia, muluhod ko, Alejandro, aron mo tuo ka. Barog, Julia. Dili ko Dios nga imong ludhan. Sorry. Pero isaad ko, magtarong na ko. Dili na ko mangaway ni Helena. Musugot na ko nga mahimong katabang pagbalik din sa bahay. Dili na ka na kinahanglan pa. Kung tinuod ka ng imong gipanulti,
nga magpaubos ka na. Ipakita sa buhat. Ibalik ko ang akong kaning pagkaako. Ang akong pagkakatabang lang. Maghinaot ko. Nga tinuod ka ng imong gipanulti, Julia. Alejandro, isaad ko. Silbihan di ka. At imanon ko ikaw isip akong bana. Trabahoon ko ang akong trabaho sa unang panahon sa maid pa ko ninyo. Julia, Pabatiya lang ko nga gipasaylo na ko nimo. Please, Alejandro. Pasaylo ako sa akong mga sa akong sipiyat. sige. Gipasaylo ta na ka. Salamat. Salamat, Alejandro. Salamat. Isaan ko. Bagong Julia na ang imong makita. Gikan karong adlaw. Hangtod sa akong kamatayon. Unsa man? Gusto kang mukaon? Ha? Wa ko gutuma. Gusto lang ko mo pahuway. Sige. Pahuway lang una. Salamat. Salamat nga imo kung gipasahilo. Makalagot! Kapoy bayag inartista! Uy. Ngit-ngit naman di ay. Kinahal makabalik ako sa takumbay para matimanan ako sa papa. Anilang una tinis ilam sa kati ang malata ni mama. Ubiyak na ako din eh. Pasigaon ko na ang mga sugas palibot. Manang. Ops! Ma'am, ayaw itong pangitag bikil din his kusina. Kaya na nagbuka lang mga pagkaon baya din ma'am. Naunsaman ka manang? Dili naman ko mangaway karon. Unsay ngan? Kung gikapoy mo anang away, lalis ug bugno. Mas labag pa kung gikapoy ana. Uy, Tawgalan ko manang. Kung malimpyo ka na sa mga gipanglutuan nimong kaldero, tabangan ti ka. ma'am, ay pagtsordya, ma'am, oy. Pasaylo ako manang kung nakapasakit man ko nimo, ha? Kung nakapang-insulto man ko nimo, sorry dyan kaayo. Ay, kuan. Ay, makalita na sa tanang kalit ni mong kabuutan, ma'am, oy. Mausab man gyud ang tao manang. Sige ha. Ako nang tan-aon ang CR kung limpyo ba. Ako kining limpyohan. Uy, ako kaning iparok akong uno. Basig, ako lang ning huna-huna ang akong nabating gipanuting Ma'am Julia, oy. Manang? Nakaluto na ka? Manang? Noon sa ka? Nga nang maramang nabato diha? Sagpaar ako, day. Unsa? Naunsa mo di ka manang? Nahubog ka? Manang, naunsa ka uy? Sagpaar lagi ko. Helena? Niya na ka? Maayo noon. Abi na ko magpakuha pa ka. Maikaw na kang manghasol nimo. Manang? Ay, Lando. Ikaw na lang sagpa na ko, be. Aron makamata ko. Naunsa ko tawag ka man ano magpasagpa man ka? Naglayan ni mong kabuhi? Ay, nakalitan lang ko sa kausaban ni Madam. Ha? Nga naunsa mo di sa Julia? Buutan na kaayo. Tuagan ni nang limpyo CR. Unsa? Dihaon na mo ha. Ato na ako si Sir Alejandro. Sir? Sorry nga, gabiin ako nakauli. Okay lang, Helena. Nakatuog ng sab ko din Ayaw ka balakan ako. Dinhi ba ni mong imong asawa, Sir Alejandro? Nangayo siyang pasaylo na ako. Ha? Unsa may nagtukmot niya nga? Mangayog pasaylo niya mo, Sir Alejandro. Wa, gikapoy lang ko siya sa pagpangaway. Dili na siya gusto kagubot pa din Mauna iyang giingon. Mitoo ka ba niya? Helena, gipasaylo ko siya. Unsa? Kinahanglan nga makabati siya nga gipasaylo ko siya. Pero kinahanglan nga mag-amping ka. Ha? Anong ako man na mag-amping, Sir Alejandro? Tungod kay
Tungod kay delikado ang tao nga kalit ang mabuotan. Og moang po na sa mga sa usa ka pagpamilok lang. Helena, Sir, mahimo bag mo tambag? unsa man ka na? Ayaw pagkaon sa ipakaon ni Ma'am Julia nimo. O, Kana lang akong itambag nimo. Bisan unsa ka maayos ipakita ni Ma'am Julia nimo. Bisan kung maghilak pa si og dugo si mo atubangan sa pagbasol. Ayaw gihapon pagkaon sing ipakaon nimo. Helena. Ako ka lang isaan nimo ang imong ihatag. Maulang ang akong kanon. Salamat. Ma? Oh, asa man ka? Ikaw na nag-map sa sound? Oh, Ma'am Shane. Nanumisigam sa na imong mata. Oh my God! Ikaw yun na! Ganun ka tong nalimpyo ka man na ng kuman nga CR. Labaw pa kang addict tanawon ako da. Aray! Ma! Mamudlot ba ko ta? Gikan karon, mo trabaho na ta din ni sa bahay, Shane. O gikay mang limpyo sa imong kwarto. No. Natay katabang. Sunda ko. Sundalan ko. Kinahanglan dili na ta magkagubot din Gusto kong makig-amiga ka na ni Helena. Nor. Unsa man? Gusto ka nga dili na tatagan ang kwarta? Ayaw, ma. Ay, naunsa ka pa. Kalit na lang kagalami. Basta magpaubos na ta. Pakig-amiga ni Helena. Ha? Yaon siya masabi sila, oy. Dugay mang mamauli. Nagabihan na hinoong ko pa uli. Unsa ka to? Mura ka doon ikaw sa bahay ni Helena. Unsa yun? Marimag doon ay nabugno sa bahay ni Helena. Hoy, Helena! Naunsa ka? Ha? Kinsa ka? Manang, manihapon na ta? Ay, Oday, andam naman ang lamisa. Oh, maayo hinuon. Oh, Helena, ayan si Sir Alejandro. kuhaon na ako siya. Ako na mo kuha sa akong bana, Helena. Lingkod na lang diha. Pahilona na lang mong tanan. Shane, diyan na sila sa kananan. Ayaw na patawag kay nagpaabot ang grasya. Shane! Shane! Sige na, panglingkod na mo. Sundon ang iyong gusto. Ay, Helena, artista kaayo na. Manang, musakay lang una tas kausaban ni Julia. Gusto si Helena man. Kinailang mo sakay lang una ta sa gusto ni Ma'am Julia. Ay kapuyag sakay-sakay ning dramas uban. Ay, mura man taog magpugong sa tong utot anas daghang tao. Manang, Ingon bitaw ko, nga musakay na lang ta. Aw, mga na ta. Ay. Alejandro, manihapon na. Sakay na sa imong wheelchair. Hain man si Helena. Tuan na sa kananan. Ikaw na lang ang kuwang. Ako na ang may kuha ni mo din kay ako man ang imong asawa. Sige na, dali na. Sakay na. Gikan karon, ako na ang muatiman nimo. Og si Helena. Siya ang muatiman sa imong tambal. Nurse man siya. Nindot man di ay ang atong buhaton. Kung makasilbi to og bana nga masakiton, no? Sorry kaayo, Alejandro, ha? Nga ako ning nalimtan. Uy, hala, abli ng bintana sa luyo. Buwa kang mga pildo. Oh, na. Klaro na lang kayong gikawatan si Inday Helena. ganun di ako makatog. Ay, tuwar gini Ma'am Julia nga huna-huna. Mura gid siya tinuod nga na usab. Pero, klaro kaayo nga inartista lang ang tanan. Hello, Miko? Magpaibaw lang ko nimo. Nag-isa ka ang imong bahay. Sige saka. Itawag na ko si Lola. Siya ang nagkakita sa tao nga bisaka sa imong bahay. Unsa? Nanawag siya na ko. Mao nga mitawag sab ko nimo. Sige, salamat sa pagtawag. Ako ni susihon. Lando! Lando! Pagbata!
Lando, Helena, unsa problema? may nanawag na ko. Ang among silingan. Nagpahibaw siya na kung gilungkab ko ng among bahay ni Celes. Unsa? May mo bag-imo kong ubanan? Sige. Magmotor lang ta. Uy, asa na to paingon sila si Lando Kilano? Nagdali man sa paglakaw? Marag importante gid kayong ilang lakaw da. Kay kaadlaw naman habit. Og nakatug na si Lando nga gipukaw ni Helena. Akong sultihan ini si Mama. Lando, kusog-kusog ang pagpadagan. Kinahanglan makabot ta sa bay. Kusog na Helena. Kalma lang. Doon na to sa Mumbai. Sa makinadas kawatan. Unsa? Nagdali og lakaw si Helena og Lando. Mao kina Mama, nakatug manggod ko dito sa veranda. Mo nga nagkamat ko pag andar sa motor. Unsa namang orasa? Alaon na no Mama. Sa imong tanaw, emergency ang ilang lakaw. Klaro kayo nga emergency, Ma. Kay nagdali-dali man sila. Wa man gani makaili si Lando siyang sleeveless para pangkato. Asa man kato sila man, no? Aw, mahibaw na nato ugma. Ngutana ta nila. Pero ikaw ba? Mahimo ba? Og mo pakita sad kagkausaban karon? Ma, ikaw na lang pag binuutan. Kay kasukaon ko kung masunod ko si mong drama. Unsa? Diligit ko buutan man, no? Mga kung magbinuutan ko, ay, magduda na sila nga plastic ta. Unsa? Maklaro di ay ang akong inartista. Klaro ka, May. Laliman ka. Nanglimpyo ka og CR. Da, aro lang to magpakita ko nila nga nausab na gyud ko. Nga asawa gyud ko ni Alejandro. Mama, wa ka mo pakita nga asawa kasi mong kibuhat. Ang ilang nakita nimo, nga katapang ka. Dili asawa. Ha? Over kay imong acting, Ma. Lando, dali. Ato sa sihon sa sod. Ayaw na. Ako ang muunag sud, Helena. Basig napasasud ang kawatan. Dinila ka, ha? Pag-amping, Lando. Ginoo ko. Unsa makikisa ka sa maong tao sa bay? Dahil Helena, ikaw na ba ka na? Ay, Lola, nagmata ka pa di ay? Ako mang nakabantay nga gisa kag imong bahay ko. Kaysa pag-agi na ako, nakabati mong ko nga doon mikagay sa loyo. Mo nga akong gilili. May tawag yun kong nakita. Nakaila ka ba sa maong tao, la? Kuan, muraog. Na may ungan ko ang iyang bayhon. Nakamayong ko siyang bayhon sa among silingan. Unsa? Mauto nga nanawag kong Miko. Ug siya nang mitawag ka nimo. Kung nakamayon ka sa bayhon sa maong tao, Lola, kinsa man ka ni? Mura man og. Nilakan ni Dodo ang maong tao. Dudu? Helena, wala tao dali. Muna na ko, Lando. Lola, dili ka una, ha? Salamat sa pagpakabana. Lando? Helena, ang bintana ikan sa kusina ang gibuak. Gibuak ang jealousy. Hello, Oh, ang nawag ka mag-anlaw na ko. Franco. Wa karon diri sa bahay sila si Helena ug Lando. Kalit silang milakaw nga nagdali-dali. Mao ba? Garo ba ka? Unsa naman ang imong gisugo sa pagsakasabay ni Helena? Nanawag na ba nimo? Wa pa man. Kadlawon pa manggod. Garo ba di? Sumas pagtuon mo ang ginakaw ni Helena og Lando. Nagtuo ko nga may nakatawag ni Helena sa nahitabo sa iyang bahay. Mao nga milakaw kini. Sige. Ako rin susihon. Tawag gadayon ko ha. Oh. Wa binawa din sa sala? Wa man. Abli na ang pultahan sa kong kwarto. Ginoo ko. Lando, tanawang mga butang. Gibungkag. Ingnog sa may gipangita ang tao nga misaka dinhi. Sa ilong sa katre. Oh, Dili. Helena, nausa man ka?
Lando! Huwa na din sila sa kamang pink na maleta! Unsa? Hello. Unsa ba ang sugo ni mo? Mayo. Mayo nga milampos ka sa kong isugo ni mo. Sige. Dadadayon ka na din sa bahay. Karoon na yun. Bye. Unsa mag-isuon sa kong malita, no? Anong gipakuha mo ni Julia? Hello, Franco. Unsa na? Nakuha na sa kong tigpaniit ang malita. Sige. Dadakin ni sa atong abutanan, Ugma. Ako ang moablis sa maong maleta. Lando, huwag din niya maletang pink. Helena, kalma lang. Kinahanglan makuha din nato sa kawatan. Unsa pa ito mong malita? Nganong nabala ka man kayo kang ngamawa ni? Importante kay na ko ang sud ini Lando. Ngano? Unsa may suot ini, ha? Sugilanon sa akong kinabuhi. Ha? Nganong sugilanon man sa imong kinabuhi ang maong malita, Helena? Wa. May gilimot ka na ko, unsa? May gitako ka? Helena, naibahaw ka na sa tanan bahin ako. May mo bang sultihan sab ko nimo bahin sa tanan bahin nimo? Pagpaminaw sa Lex Pinos. May mga tinaguan na kinalang taguan ng una, Lando. Oh, ha? Sorry. Pero dili pa na ako mahimong iladlan ang tanan bahin sa akong kinabuhi. Lando, please. Sabta lang una ko. Sa pagkakaroon, tabangi ko nga makuha pagbalik ang maleta. Oh, sige, pero sa imo huna-huna, kinsa man ka ha ang makabatunog interes sa mong malita? O sige, tanaan mo sa hunos. Ang akong relo. Niarang akong relo sa hunos. Buti pa sabot nga, usara ang tumong sa maong kawatan. Ang akong pink nga maleta lang iyang gikuha. Mao ka na, ang pink lang nga malita nga atong gikuha sa bahay ni Lolo. O, Lando. Ang malita sa imong mama ang iyang gikuha. Nga ang sud ini imong mga pictures sa gamay pa ka og lampin. No! Helena. Lando, kinahanglan ato ning mabawi. Oh, Helena, asa man ka, ha? Helena! Lala! La! Helena, kagsa man ni bay ang imong gitutukan? Inday Helena. La, may nakuha gid ang kawatan. Natabangi ko. Kinahanglan mabawi na akong akong maleta. Mali nang gikawat sa daw. Ola, pink nga maleta. Unsa may sud ni ini? Mga retrato na. Unsa? Misulti kang murag kang nakamayong sa likod sa lalaki nga misa kasabay. La, please, uban ni me. Atong-ato ng maong lalaki. Pero dili ka mahadlo. La, kinahanglan mabawi na to ang maleta. Tabangin na lang, may Lola. Pero nagduda raman ko. Pagduda lamang ka do. O parehas lamang kayo siya og likod ni Doro. Suwaya na lang nato, la. Sige. Manawag na lang ko siya kung pag-umangkod nga tanod. Mama? Mangin na nag-inis ka? May importante kong lakton, Shane. Muuban ko, Ping. Dili mahimo, kinahanglang ikaw ang muatiman sa imong amahan samtang wa ko. Kinahal makita na nako ang pink nga malita. Hello, may gabi! Hello! Jojo! Hello! Gawas una diha! Puro naman ko itaw. Huwag man yung motor. Kinuo ko. Kinahanglan mabalik na ko kung maleta lang to. Kinahanglan kyun. Helena, ato ning pagkitaon. Paminaw ko, wala siya din, he. Sabay sulod sa malita, eh. Ako nga dumanan sa pagkabata. O dili mahimo nga dili ni mabalik na ako kay... Kay unsa, Helena? Kay... Kung mao'y imong gusto, hain karon ang malita ni Mama Celeste. Oh, ang maleta tuod niya. Ang pingi kini, tuwa dito ang daghang ebidensya nga anak ka ni Celestina mga. Helena, nganong nagtungog ka man? Nganong nabahala ka magmaayo sa malita?
Importante na ko nga akong mga pictures. Ang lampin ug ang uban pang gamit na ko sa akong pagkabata lando. Mga handumanan ang suot sa maong malita. Oh, mga handuman, busa kinahanglan makuha ko ni pagbalik gikan sa mga salbahis. Helena, wa dinhi ang gidudahan ni Lula. Gawas pa, duda lang ni. Ato na balikon og tan-aw sa bahay. Basin og nabutang lang to nimo og laing taguanan ang maong malita. Sigurado ko lando. Sa ilawom sa Katrina ko mabutang ang pink na maleta. Hain ang pink nga malita. Nasa tong ka ba, Julia? Daan pa ko. Sidaan pa ka. Sunsa. Hustog yun ang akong pagduda, Franco. Ako ang unang tag-iya ining maong maleta. Sigurado ko, tungod kay mao kini ang una kong maleta nga mahalon. O kining sticker nga alibangbang ang mumatuod ini. Kaming duha si Celis ang nagpapilit ining duha ka alibangbang sa kilid sa maleta. Ako ning malita nga akong gihatag kang Celis. Sa suod pa kaming managigala. Mau ba? Uy, doon na sabi mo'y kinuptanan si Oo, doon na. Huwag makapahibong kaayo. Kung nga nung sili naman ang nagdain eh. Ano tabay ba, oh? Balihan ng malita. Para ito makita kung si Soda. Okay. Muna yung Soda na. Lampin sa bata. Oh, sinina sa batang babae. May mga picture sa bata og mga hulagway kini ni Helena ang suot sa baleta. Ang pangutada, kung anong miabot kining maong malita sa magamot ni Helena. Nagkita sila si Celis. Kung saan, nagkita sila si Celis. O maoki ni ang ipakita ni Celis na kamatuoran nga anak niya Celis. Ah! Kalitsi ba ini kinabuhi ah? Anak yun ni Celis si Helena. Mauna kini ang kamatuoran nga anak siya ni Celis. Mao nga husto kita nga akong gipakawat ang maleta. Buti pa sabot nga wa na ikapakita si Lina kang Alejandro nga anak siya nini. Diba? So ka, nang mituto ka mo na ng malita, Julia, sabi mo na imo na sabdang sunugon sama sa diary. Helena, ayag ng adlaw. Mamaligtas na kong bahay. Kianugnan ko dong maayo si Inday Helena sa mga handumanan niya. Dili naman ko niya mabalik ang picture sa gamay kapang para. Lula, salamat sa imong pagtawag ni Helena. Aron mahibaw siya nga gisakang iyang bahay. Dili man akong nagpahibaw kaniya. Si Miko man. Miko? Kinsa man na si Miko? Akong apo nga higala ni Helena. Unsa? Sige, ikaw na lesulting Helena. Mupauli na ko. Ayaw na, Lola. Unsa ka na dong? Hain pan ka ng imong apo karon, si Miko. Ako mahibaw. Sa cellphone kami magkakuntakay. Dili man usab siya musulti kung hain siya. Mao ba? Ug suot sila si Helena? Oo, igala lang sila. Dili gayod suod ay wa pa sila makita. Oh, ha? Julia, kinahanglan ato lang malispatsara ang malita. Mahimo nga ibalik ang Helena. Gusto ka, dili mahimong makit-an pagbalik ni Helena kining iyang kamatuuran nga anak siya ni Celis. Oh, yun. Mao nga magpalit ako gas aron ato lang malauban ka ng mga malita. Uban sa sud yan. Ayaw una. Oh, Julia, kanong di pa man nimo ipasulod kining mong ebidensya ni Helena? Ha, Julia? Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ning Generica Bidal. Nahisulat sa Palihaw day ko na o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkakanayon. Pagpagina.